ang suhito nato mao kining argumento nga atong dadon nga gaingon diha nga kung unsay masulod sa baba dili ka makapahugaw. Sa ato pa tanan nga masulod sa atong baba hilo na kay di man makapahugaw. Sumala sa Marcos kapitulo 7. Ug ang makapahugaw kana igawas nga abot pasabot sa uban nga ikalibang ra man na munay hugaw. Apan kung masulod sa baba kung isuka no, ang masulod sa baba ikalibang ra man na dili na hugaw. Pero kung isuka na munay hugaw. Suka igsoon na kanang term gigamit sa uban. So munay argumento nga atong hisgutan igsoon nga atong tukion tuguti kami. Tuguti ako igsunan, uban kaninyo makigtuon niini nga ato nga suhito niini taknaas kabuntagon mga igsunan. Ang mo akong usbon nga ang tanan nga nagasulod sa baba dili na makapahugaw. Mo na dili atong argumento nga atong isgutan igsuon. Kay igo ra man igawas, itsa sa gawas. So ikalibang ra, mo na bot pasabot. Pero ang makapahugaw katong gikan sa sulod nga mugawas. Nga ang gi-interpret igsuon pag-interpret sa uban nga suka ni, mo na hugaw kay suka. Igsoon nana diri sa ato sa Marcos kapitulo 7. Basahon gyapon nato ang tibuok kapitulo aron masabtan nato unsa ang bot ipasabot niini. Literal ba nga gisuka? Literal ba na o sambingay? Pag sambingay igsoon, bot pasabot na ay laom nga ipasabot ang Dios niining ato ang niining bersikulo. Okay? So ato tan-awon ang balaang kasulatan igsuonan sa Marcos kapitulo 7. Ingon diha ang mga butang nga makapahugaw. Mao ni ang title igsuon no sa ato diri sa ato ang sa balaang sulatan. Mao ning argumento nga atong hinahinayon igsuon aron matubag nato ni nga mga argumento igsunan. Dili kaugalingon sa mga Seventh-day Adventist, dili kaugalingon ni Brother Tata Kilong, kundi gikan sa balaang kasulatan. Okay? So muni, nakasunan. Ingon diha og sa gitapukan si Jesus sa mga Parisiyo og sa pipila ka mga eskriba. Kay mao ni pagwali ni Jesus magisunan. Nga nagbuhat gikan nga nangabot gikan sa Jerusalem. Bersikulo 2. Ilang nakita nga may mga tinunan niya nga nangaon nga hugaw og mga kamot nga sa ato pa wala magapangunaw. Bantayan nato igsunan na nabantayan sa mga Parisiyo eskriba nga ang iyang mga tinunan ni Jesus nagtapok sila. Nakita po sa mga Parisiyo mga eskriba nga ang mga tinunan nangaon sila nga hugaw mga kamot wala man manghugas. Ditso lang ba? Kay unsa man di ay? Kay ang mga Parisiyo, bersikulo 3, ang mga Parisiyo ugod ug ang tanan nga mga Hudiyo dili man mukaon kun dili pa una sila magapangunaw pag-ayo sa ilang mga kamot. Agig pagbantay sa gikabilin-bilin sa kalagdaan sa mga katigulangan. So ang balaod di ay sa mga Hudiyo gikan sa ilang katigulangan nga dili pwede nga dili ka manghugas og kamot sa dihang anak ka sa tiyanggihan, mga anak kag berkado, anak ka sa mga katiguman, manghugas sa di pa kamukaon manghugas gyud kag kamot. Pero nakita nila sa mga Parisiyo eskriba nga ang mga Hudi, ang mga apostoles kaon nang ditsos tinapay nga wala manghugas kamot. Ato batanaw na bay tinapay. Padayon ta. Og bersikulo 4, og inig-abot nila gikan sa tiyanggihan kay mga merkado. Dili sila mukaon gawas kun manghugas una sila sa ilang kaugalingon. Og daghan pang ubang nga mga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga ilang ginabantayan. Ang paghugas sa tasa og mga kaang og mga sudanan sa tumbaga, no? Hugasan gyud igsoon ingon ana sila. Kalimpyado ning mga Hudiyo igsunan, no? O kaniya nangutana ang mga Parisiyo o mga eskriba nga ingon, ngano ba ang imong mga tinunan wala man maggawi sumala sa gikabilin-bilin kalagdaan sa katigulangan og nangaon hinuon nga hugog mga kamot, nangaon sila nga hugog mga kamot. Muna nga giistoryahan nila ang si Ginoong Hesus ingon ang mga Parisiyo eskriba. Ano man? Bersikulo 6 og siyam ingon kanila, maayo gayud ni Isaya sa pagkahimo sa propesiya mahitungod kaninyong mga maot ginganlan yag maot igsunan sumala sa nasulat sa nga gaingon kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Nganong nahimo silang maot? Una mga igsunan marites pud sila, himantayon kaayo, mubantay lang sa imong isig katawo, natawag sila mga maot. Gitawag sila kanuman himantayon una
himantayon sila. Ikaduha, ang ilang gipakadako mao ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Tan-awon ako, tubag ni Ginoong Hesus padayon sa bersikulo 7 ingon siya, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ang ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Tan-aw ay sunan. Mo ni ingon ni Hesus, ngano nakawang tungod kay ang ilang pagdoktrina mas gipalabi nila ang doktrina nga gitudlo sa kalagdaan sa kabilin-bilin sa mga katigulangan kaysa pagtahod kaysa pagsimba sa Ginoo, no? Okay, padayon ta. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mao inyong giginahuwiran ang gikabilin-bilin kalagdaan sa mga tao. Gibiyaan na nila ang mas gipadako nila ang kalagdaan hinimo-himo lang, tradisyon igsuon, nakibilin-bilin sa mga katigulangan kaysa kasuguan. Nga naman, unsa may naas kasuguan? Versikulo 9, og siya miingon kanila, maayo gayud ninyong pagkasalikway sa sugo sa Dios, aron ang inyong kabantayan ang inyong kagibilin kalagdaan. Kay si Moises nag-ingon, tumahod ka sa imong amahan ug amahan, no? O nagsulti gikan sa batok sa iyang amahan o inahan, kinahanglan gayud siya patyon siya. Mo ni ang gisulti ni Ginoo sa Pisunan. Kani ato istrikto kaayo gyud, mulapas lang sugo, patyon biha. Pero sila karon wala na kay nila matagad tungod kay ilahang gipadako ang mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa ilang katigulangan. Unsa man ay bot pasabot ani nga ila magilapas ang sugo, no? O ila magibiyaan. Igsunan, tungod ni kana bitang himantayon ka, imong bantayan imo isig katawo, nawala biya imong gugma diha. Imo bang daoton imo isig katawo? Kana bang imo bang yung sawayon imong isig katawo? Asa naman ang imong gugma diha nga ang napulo ka sugo nagisgot diha unsa gani? Duha ka bahin, higugma ang Dios o higugma po ang imong isig katawo. Duha man ang kabahin miksunan, ang napulo gibahin man sa duha. Dili na duha ka buok ang napulo ato naman ang gisgutan. Duha ka bahin. Love of God, the love of neighbor. Sa imong pagigugma sa Dios o pagigugma sa imong silingan. Mao kana. Versikulo 11, apan nagaingon kamo kung ang usa ka tawo makaingon lang ngadto sa iyang amahan ug inahan, ang kapahimuslan mo unta alang kanako, no? Ingon diha, ang gikahatag ngadto sa Dios. Sa ingon ini, gipahigawas na ninyo siya sa pagbuhat sa bisan unsa alang sa iyang amahan o inahan. Ang maong paagi nga pulong sa Dios inyong gipakawalay pulos. Unsa ta tahoron ug ginikanan. Bot pasabot mutahod ta magsunan naa ang gugma sa pagkamati-nahuron. Versikulo 13 versikulo 14, og ngadto kaniya iyang gitawag pag-usab ang mga tawo og miingon siya kanila, paminaw kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Kini gipasabot ni Jesus Christ. Katong isyu igsuon mahitungos pagpanghunaw, gitubag niya nga kato siya gikabilin-bilin gikabilin-bilin nga mga tradisyon pagpanghunaw. Kay mao man ilahang gipalabi kaysa mandaot lag mga tao ilang gisaway. Mao naman ang pagpangdaot igsuon wala na ang gugma diha. Naabias na pulo kasugo. Tanawan. Klaro kayo. Ipatawag sila, ingon siya, sabtan niyo kini. Versikulo 15. Walay bisan unsa diha sa gawas sa tao nga may sulod niini kaniya makapahugaw kaniya. Muna ni ang teksto nga gikuha igsuon sa daghan kay nga mga pagtulunan usab. Nga nahimong argumento kay dinhi ra ta kutob bukutlo sa teksto. Nga maingon diha nga gisulti diha nga walay bisan usa diha sa gawas sa tao nga nga sa paghisulod niini kaniya makapahugaw kaniya. So sa to pa alimpyo di tanan. Nga tanan nga mosulod diha kaniya wala nay makapahugaw basta mosulod lang. Muning pagipasabot usab di kasambingay igsunan. Tanaw nato ni karon masabtan nato kini. Sambingay gani bot pasabot dili pa siya literal na apay ipasabot. Dili ni mao gyud ang tumong igsuon sambingay pa na apay ipasabot ni ana. Okay, ingon diha versikulo 16. Ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan siya mapatalingog. Ingon siya sa paminaw, ingon versikulo 17, og sa nakapahawa na niya na siya sa mga panon
nakapahawa na siya sa mapanahon sa katawhan, sa paghisulod niya sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa sambingay. Sambingay lagi. Muna gipasabot ni Ginoo, imong tinun-an unsa man itong imong sambingay? Gipangutana siya. Og siya miingon kanila, wala ba di ay usab kamoy pagsabot? Iyagignan mga tinun-an, wala di kamoy pagsabot. Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay masulod sa tao gikan sa gawas, dili makapahugaw kaniya? Natanawa, laro lagi kaayo nga hinlo na di ay pwede di basta masulod lang sa baba, dili di makapahugaw. Bersikulo 19. Sanglit dili man kini mosulod sa iya kasing-kasing kundi ngana raman lamang sa iyang tiyan og busa igait sara sa gawas. But pasabot ikalibang raman. Mo man nga agreement ikson atong gisgutan sa unahan. Okay? So, mo ni nga sa ingon niya na iyang ipahayag nga malinis di ay ang tanang kanunon. Kini. Sato pa day malinis man di ang tanang kanunon. Hinumdumin iksonan. Kini nga argumento kinahanglan ato masabtan kasi sambingay but pasabot nga dili lang kato ang iyang gisulti. Sakto na, naapay buot ipasabot. Katong malinis ang tanang kanunon, katong masulod sa baba, igait sa ramas sa gawas, dili na makapahugaw. Og malinis di ang tanang kanunon. Unsay buot pasabot. Akong ihatag ang dugang ang sample iksunan ha. Sa bisita ko sa akong apuhan dito sa Bukidnon, gamay pa ko. Pagbisita nako ginan ko sa akong apuhan. Federico gitawag sa ako, Federico may ang tawag. Danay duha ka banga diha ha. Kanang dako nga banga harahugas na. Kanang gamay nga banga, kay banga pamasulunan sa una. Mo magid amo ang sa una sa isunan. Kanang gamay nga banga mainom na siya. Ingon ko, hala. Nainom ra ba nako tong dako nga banga lo? Ingon siya nga, ayaw. Para hugas na gikan na diya sa tabay. Kanang sa gamay nga banga gikan na dito sa gripo. Dito gina sa gripo gyud, tinubdan. Muto nga dili na pwede mainom. Magasunan ang pangutana, kadtong para hugas magkaisunan, mainom to siya. Pero dili imnonon. Ang mainom katong gamay nga banga. Pero akong nainom, pero hugaw. Kay dili man siya para imnonon. Magkaisunan, nakuha nato. Ang gidili sa Ginoo, dili gina siya gitugot pagkaon. Dili siya kanunon. Ang giingon dili nga hinlo ang tanang kanunon kadtong mga gitugot sa Ginoo. Hinlo ang tanang kanunon kay kanunon man na kanang dili kanunon kanang dili hinlo dili gina kanunon pero makaon. Lami pero dili kanunon. Wala gitugot sa Ginoo. Busa ang giingon dili nga hinlo ang tanang kanunon kanang gitugot sa Ginoo. Kay kanang wala gitugot dili na kanunon. Hugaw man na. Okay, nasabtan iksunan. So mo nga argumento. Padayon ta. Og siya mingon, ang nagagula gikan sa sulod sa tao, mao ang makapahugaw sa tao. Unsa man ning makapahugaw sa tao kay sambingay man, unsa man gyud ang ibot pasabot? Mao ba nang suka nato? Maisunan. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao. Mao di ay dili sa tiyan ha. Kanang gikan sa sulod nga mugawas sa atong baba dili sa tiyan. Kay katong giingon kanang nasulod paingon sa tiyan, igait sa raman, ikalibang. Literal nga kung atong gikaon, siyempre wag sa tiyan, igait sa gawas, pwede ikalibang. Kining gipasabot nga gikan sa sulod nga mugawas, wala na gikan sa tiyan. Gikan sa kasing-kasing. Unsa ning makapahugaw nga gikan sa sulod nga mugawas sa tao? Mao ni sambingay, mao ni atong ato ang tugkaron igsuonan, no? Muna atong tugkaron nga masabtan nato ang sambingay. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nagagula ang mga daotang huna-huna. Tanawa. Unsa di ay makapahugaw nga mugawas gikan sa tao? Daotang huna-huna. Unsa pa? Pakigilawas, pangawat, pagbuno, panapaw, kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti og mga buling sa dungog, pagpangitason, binuang. Tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan sa sulod ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Magkaisunan, klaro kaayo ang ato ang kapitulo sa Marcos magkaisunan
nga usa ang gipasabot ni Ginoong Hesus diha mahitungod na ang makapahugaw mao ang nagagawas. Dili tong gisuka nga atong gi-expect atong gihunahuna ha nga mao ay nahimong argumento na hinuon. Ang makapahugaw kay gikan sa atong kasing-kasing. Ang isyu igsuon sa pagpanghunaw wala tagda ni Ginoong Hesus. Tungod kay igait sa ramana siya. Kaon kag panghunaw. Ang isyu kag ingon diha nga malinis ang tanang kanunon tungod kay kana gitugot sa Ginoo. Kay kanang wala gitugot dili na kanunon. Mo na tinuod, mo na ko ingon kanina nga pwede mainom ang tubig katong nasa banga nga dako sa ako ang apuhan pero dili siya imnunon. Mainom pero dili imnunon, hugaw. Naay ipainom gitugot katong gamay nga banga, imnunon gito siya. Gitugot limpyo man. Higala igsuon ang Dios nag-awhag kanato sa kanunay pinaagi sa balaang kasulatan. Sa sinulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 10 verso 31, kung magkaon kamo o magainom o sa bisan unsa nga inyong pagabuhaton, buhata kana alang sa paghimaya sa Ginoo. Mao na magaisunan. Nga tanan nato pagabuhaton, mukaon ta, muinom, higala igsuon na apatay suhito mahitungod sa pag-inom. Unsa man mga butang nga gitugot sa Ginoo nga alang nga atong pagaimnon. Dugang pa, gipahinumduman kanato, no? Gipahinumduman sabta sa sinulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 6 versikulo 20. Kay kamo pinalit na sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas og inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Iya man ta sa Ginoo. Atong himayaon ang Ginoo. Giunsaon nato siya sa paghimaya? Bisan unsang nato mga buhaton. Himayaon nato siya, ato siyang simbahon, ato siyang tahuron, atong ampingan ang atong lawas. Kana usa na sa paghimaya. Ug unsa ang atong gisulod sa atong lawas kinahanglan mahimot ang Ginoo. Kung unsa ato tanan pagabuhaton kinahanglan mahimot ang Ginoo. Kay ngano man, unsa man dai ni ang atong lawas? Ingon dugang pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 3 bersikulo 16 ug 17, wala ba kamo manghibalo nga kamo templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios nagpuyo sila diha kaninyo. Unsa di ay? Templo ang atong lawas, templo sa Dios. Kining atong lawas ha, literal, lawas gyud puy-anan ni sa espiritu sa Ginoo. Busa naa siya sulod nato mo bitaw ng tanan nga mga maayong butang atong desisyon nga atong binuhatan. Ang nagmando ni ana balaang espiritu. Bersikulo 17, kay kung may tao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya. Kay ang templo sa Dios balaan og kana mao kamo. Busa ang Dios, ang espiritu sulod nato mao ni nga mohatag nato giya. Usaon pagsulod sa balaang espiritu kung hugaw ang atong lawas, no? So muna nga giawhag ta nga ato yung himuon isunan ang itugot lang gyud sa Ginoo nga makapasulod sa atong lawas muna ato ipasulod. Ang gitugot lang gyud sa Ginoo nga atong imnon mo na po'y atong sundon mga isunan. Kay kana mga butanga sa tanan nato nga mga buhat, mga lagad ta sa Ginoo, kana nga mga butanga isunan nakapahimaya ta ngadto kaniya. Kay ngano man kung atong butangan og dili mahugaw ang atong lawas, kung atong daoton atong lawas, laglagon nato ang atong lawas. Matod pa ni Apostol Pablo, laglagon usab sa Dios ang magalaglag sa templo, kay ang templo kana mao kamo. Mao kaning atong lawas mo kay sunan. Igala